sa Surigao del Norte. Milanat sa 30 minutos ang panagbangi sa puwersa sa gobyerno batok sa mga miyembro sa SPP-16, Guerrilla Front 16 sa New People's Army sa Barangay Cambuayon. Si AFP spokesman Lieutenant Colonel Ramon Zagala niingon nga wala rin nakabsan sa kinabuhi sa mga miyembro sa Scout Platoon sa Army's 30th Infantry Battalion. Samtang gisuta pa kung duna ba'y casualty sa bahin sa NPA. Nakuha gikan sa mga rebelde ang upat ka mga AK-47 rifles ug laing personal nga kabtangan.